May nga pagsunod sa ko nga YouTube channel o nini nga maong pag-uban-uban na to. Salamat nga ikaw naka subscribe sa ato ang channel ang Kristohanong TV Music o nga sa dili pa tama tusunahan o bisan sa wala pa ka-subscribe paki-subscribe naman nini nga to ang channel, paki-click sa notification bell pag select sa all o diba pag-share sa imong mga higala nga gusto usab nimo nga makasunod sa ato ang mga video content about sa mga activities, mga sermons o bisan pa man sa uban pa na to nga mga video. Bueno, sa ato adi ay nga pag-uban-uban karon ako ang i-share sa inyo ang ato ang plano o kalabuto nini nga year. So nini nga tuig 2022 ato ang panglantaw nga kita maka open og mga new radio station broadcast niya pipila na mga ka radio station ato na sulod naka adto na ta sa RFM sa Mabinay og aga plano po ta nga adto sa JFM sa Mabinay og naka adto na sabta sa AC radio sa Tambo og sa Sweet FM sa Radio Bandira Ayungon. Then to sab di ay nga giplanuhan nga magkabalik ta og open sa Bais tungod kay ang radio natin sa Bais na kuan ni siya kaning na cut off after sa bagyong si Udit, no unya ato asab nga mga pagampo nga daghan pa ta nga mga individuals nga mga magtutuo mga kauban sa pagtuo nga makatabang sa pag support ni ini monthly. So hoping and praying na kini nga maong panglantaw ma-realize o adunay mga willing nga mo back up financially kay magbayad man ta o binulan ang ato aga giadto ka ganina sa ayungon ay ano weekly o kada oras ta nga magbayad 1,000 per hour. So I hope and pray nga adunay mga kasing-kasing nga hikapon nga mutabang usab ni ini nga maong buluhaton. So this is about spreading the good news, the gospel of the grace of God. Niya ako nga ikalipay nga bisan sa mga naka-view karon nga mga kaigsuunan nga makahibalo o makaangkon usab og tinguha para sa pag-back up niini nga maong buluhaton. God bless og once again good day o I hope nga maka pagkamaayo magapotik ang Dios sa inyo nga mga patigayon.